and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi ka ron? Magkanayo sa kababae nga taga Tubod Monte Hagna Bohol. Gato matatampo, nagdasingan nga, baby. Day, baby, ganahan ka mo trabaho Manila? Ganahan unta day, pero isunod pag-adto dito, uy, kuno kay kaila. Ang akong amo ba? Gipapangita ko niya gikauban ako. Unsa man ganahan ka kay Kuyog tas Manila? Ganahan ko day. Sige. Padanghid ni mama nimo day kun musugot ba nga ikuyog ti ka. Nakaila man ko sa amo anang Layla. Mao ba, ma? Oo, uy. Og suhito sa kog Manila na kay dugay man ko didto. Anya masugot ka nga mukuyog ko ni Layla, ma. Ikaw, kuyog. Basta kay pag binuotan lang gid sa imong trabahoan, ha? O, ma. Hala, mo ni Manila, day. O taon day, mauna ni. Hala, uy, wala dyan ibaw ino nga naabot lagi ko din sa Manila, day. Maog yun day. Ay dali na uy. Manakay na ta aron may laila nimo ang atong amo. Ikaw na'y bahala nga mutudlo ni baby sa iyang trabahon, ha, Layla? Uy, Layla. Oh sir. Yes sir. Huwag ikaw, baby. Stoy, pagbinutan, ha? Ano magdugay ka din, eh. O, sir. Dali ara sa panahon day sa, walang yun ibaw nga, 5 na rin ko kabuhan din eh. Maog yun day. Mura lagwa. Anya unsa man. Ganahan na makakadin eh. Ganahan, uy. Buutan ba yung atong amo? Maog yun. Kunon sa ilang makaon sa nato. Ah, day kadit sa day ha kay ako sa nintiwason ang akong gisuwat. Para asa din na imong gibuhat na suwat? Sa ako ning kapenpal day. Ha? Kuya, wag mo. Nada kay penpal? Da, lingaw-lingaw lang good. Pawas ka laay ba? Ha? Makikita kasi mong penpal? O day, kuyog ta. Nga naman. Lain mo sa kayog ako rin mo adto. Kuyugi lang ko. Sige. Kanas aman ta mo adto. Day, huwat lang ta kadiyot ha kay magawas na turon akong kapenpal. Kadiyot sa kuday Layla. Nga na di ay nga ni amata sa pisuhan. Kung sa din mong kapenpal? Piniriso, day. Ha? Hala, uy, grabe kay siya makahado. Syagit gyud ha, masyagit gyud. Nakalitan mang kubi. Kung makamusultin ako nga piniriso day imong kapenpal. Day, ayaw ka balaka. Kay mga buotan ang mga piniriso dinhi. O naibaw mang kuno ka. Gisultihan bi ako sa kong kapenpal.
Naamang gani time nga manggawas ni sila kay mamaligya silang gipangbuhat ng mga kabinet. Mao pa. Lagi. No. Ah, day, di gawas akong kapenpal. Huwatas ako din ha. Kaya ako siyang atuon. Sige tayo. Kadugay ba yung Layla, uy? Kilaay naman akong pinaabot niya, uy. Hi. Piniriso ni Duol na ako. Kagwapo niya. Miss. Hello. Kauban mo ni Layla? Oo, nakailalagi ka niya. Oo, kay uyab na siya sa akong amigo. Ako rin si Ronnie. Ikaw? Baby. Pwede ko makikigala ni mo, baby? Okay ra. Magkamadlok na ko. Wa man. Kay buutan man kagnaong. Salamat. Day, baby! Ato na ta! Ay, Ron, gitawag na ko ni Layla. Ato na ko ha. Sige. Amping mo, be. O malipay ko kon mapakita ka na kong usap. Ronnie. Mao ba? Naadi nakikigala ni mo dito sa prisuhan? Uday, uy, nikalat naman siya duol na ako. Buutan na ba siya, day? Dili manggunta nang napriso, day, na isa. Ang uban, ana, napasanginlan lang. Naluoy man ko ni Ronnie, day, uy. Ha? O niya, day? O sa may plano ni mo? Muduaw niya ko niya, day. Abi na mo, baby. Way kabutangan sa kong kalipay nga nagpakita ka na kong usap. Ambot pa, uy. Naluoy man ko ni mo. Kuan, nga na di ay nga napriso ka. Ang tinawad. Huwag magiging ko isa. Napasangin lang ako sa sanga pagpatay. Mao pa. Pag binuutan lang yun niya, aron makagawas ka dayon. Oo eh. Nagbinutan ko din eh. Labi na, kaya niabot ka sa akong kinabuhi. Ronnie. Dako na akong kalipay kon. Imo kong madawat, be. Unsay buti mong ipasabot, Ron? Nahigugma ko ni mo, baby. Imo ka kong madawat nga usamang ko ka piniriso. Ang tinuod. Mahal sabti ka, Ronnie. Wa ba ko masayop sa akong nabati? Mahal sa ko ni mo. O, Ronnie. Mo na tinuod. Nakagusto sa ko ni mo. Salamat, be. Baby. Ronnie. I love you, be. I love you too, Ronnie. Huwag ka ba magmahay? Ni mong gitugyan ako ng imong pagkapabay. Dili ko mahimong magmahay. Kinahikukma ko ni mo. Salamat. Kaluod sa akong kuto-kuto. Uy, day! Nagsuka-suka lagi ka. Mabdos ka? Day, Layla. Pagtugaan, uy. Mabdos ka sa. Duha na kabuhan nga wako duga. Mabduskit ko. Ang buti mong ipasabot nga. May nahitabo ninyo ni Ronnie? O, day. O niya? Unsaon man na ron nga mabdos naman ka? Kinsay mabdos? Sir. Kinsay mabdos?
Ikaw, baby? Oo, sir. Huwag ka itong piniriso nagkapamabdos ni mo. Naipaw lagi ka, sir. Naniid ko anang inyong mga liho ko'y. Huwag nahibaw ko nga naakay kay ring-iring nga piniriso. Sir, Pahibawa niya na imong uyab nga mabdos ka. Mayoy noon kay may umaabot na bikong anak. kunya Ron, unsa may buhaton ako ining akong gimapdues. Ang bingi na day. Kay kung makagawas ko pohon, magpuyo na niya itong malipayon, uban sa tong anak. Ma, nialagi ka. Gipahibaw ko sa imong amo sa nahitabo nimo. Ha? Tinuod gid ay ang giingon sa imong amo nga mabdos ka. Kay nitubo man ang tiyan nimo. Ma, Pangandam ha. Kay ugma sa gabi imo larga na ta. Ipalayo ti ka sa imong uyab nga piniriso. Kung mauna, di na dito makita ini. Kay mapauliin ko sa inyo. wa ko'y mahimo Ron. Kay gusto man ni mama nga malayo ko nimo. Ug basta gabi mo larga na mi. Puslan man nga imo kong biyahan. Mayo pag mupuga ko. Ronnie! Ma, di na ko mupauli sa ato. Ay, paghilom oy. Dali na. Manakan na tas barko. Ma, sige na, ma. Dili lagi. Ma, dili lang ko. Oh, Wala si Ronnie. Nipuga gina siya. Ronnie! Bebe, huwag ako! Hulog lagi! Ginoo ko na ikaw ang paan ni Ronnie. Ronnie! saka na lagi. Ma, si Ronnie ba? Sakti siya. Ronnie! Times get rough and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Wa ko'y nahimo atong tungura gawas lang sa paghilak. O sa ko nahibaw-an gikan ni Layla, kagibartolina si Ronnie. Hangtod nga nanganak ko, o wa na ko'y balita bahin ni Ronnie. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.